Long. Alisa. Unsa man imong baligya? Barbaro, sir. Sir Baro? Kinsa may naghimo ana? Pang lola. Imong lola? Anong ikaw may nagbaligya ana? Ha man imong mama? Biyaan ni. Ha, gibiyaan mo siyang mama? Pila naman katuig? 5 na. 5 na katuig? Pila mo kabuk magsuon? 10. Napulo mo kabuk magsuon? Wala na kabalog asa imong mama karon. Unsa may trabaho sa imong papa? Alublak. Nag Nag-file. nagpail og halablak? Silong sabi. Tama nilong sa tahad ito tamang istorya. Diri ra ingkudlong. Nahalina na ka. Pila na may halin nimo? 100. Awa pa kaabot og 100. Dugay na day mo gibiyaan sa imong mama? 5 na katuig. Ya pila mo kabuk magsuon? 10. Napulo mo kabuk magsuon. Ikapila man ka sa napulo mo kabuk magsuon. Sa city. Ikasiti ka. Nganong ikaw may nagbaligya na? Makatabang ko sa akong papa. Para makatabang nga sa imong papa? Lisod kayo may nga kinabuhi karon. Lisod kayo inyong kinabuhi karon? Imingaw na kasi mong mama. Gusto na ako magbalik sila. Unsa-unsa? Gusto na ako magbalik sila. Gusto na ka magbalik imong mama ug papa? Naghandom ka nga magbalik imong mama ug papa? Taon po eh. Ang lisod ka na mo kinabuhi ya. Nang kamot to. Para makatabang sa akong papa. Unsa may ikasulti nimo sa imong mama karon? Balik ng papa. Hmm. Magkuhantan niyo tanang mga pamilya, diratan niyo magbuwag-buwag. Unsa man ay dahilan nga nung nagbuwag sa imong mama ug papa? Ang mama, ano man ito ang papa sa itong lagi. Tugay kayo ito, nagbuwag sila. Oh. Anak ang papa nga. Nananggin man siya nga mag-inom sa daw silang barkada niya. Gabiin nang nakauli si papa, alas 8 niya. Pagkaugmaton, may nanawag sa iyang lalaki, makinsa dahil na siya. Tarbon ko sa Manila, bantog daw siguro daw ingon sa mga kuan, Lunes, Domingo, Sabado. Di pa ikwato, mauli daw siya. Kuan, siguro daw siya kuan, dinala daw siya ilain. Grabing hilak sa mga ngod ako. Tanan may nang hilak. Kay tungod na nailain nimong mama. Mauro tungay gayon. Kuman lakaw na din imong mama. Pagkaugma ato. Hantod karon Wala na siya ni balik. sukad sa paglakaw sa imong mama, pila naman katuig wala ni bisita sa inyo. Luon siguro. Napulo na katuig. Pila pa may edad nimo gibiyaan ka sa imong mama? Kuan. Edad na ko ato, brad. Size. Pila na may edad nimo ron? Kuan. Ano say? O unsi wala pa nagmapo katuig, mga 5 pa katuig. Gibiyaan mo sa imong mama. So karon naghandom ka nga magbalik imong mama ug papa. Para mabuo mo nga papilya. Nya karon nahalinan pila pay halin nimo? Wala man kabot o 100. Wala pa kabot og 100. Musugot ka nga ako'y palit ana. Sugot ko ya. Musugot ka tag pila mang isa ana? Jeez. Tag J's ang isa. Pila naman lang nakabuk bilin? Size. Size kabuk, size sinta. Nya ang halin na usao man nimo? Palit ko bugas sundan. Ipalit bugas ug sudan. O na kay sinsilyo ani? Wala kay sinsilyo? Imuha na lang na. Ipalit nimo bugas. O ipalit nimo nagbugas ug sudan na. O kani o. Nag-eskwela ba karon? Kung sa grade nimo? Grade 5 ka. Maayo ka nga pagkabata ba bisag nag-eskwela ka na maligya gyapon kaning usay ngalan ni? Salvaro. Nya kana padud-an nimo o. Amat kaya niya. Oh. Wa kay baon sa inyong eskwelahan. Wala. Kung mo eskwela ka, wa kay baon. Wala. Suya lang ko sa ilaya sa mga classmate kay dagko sila baon ako wala gyud. Wala jud kay baon. Masuya ka. O kana pang baon nimo o. Amat kaya niya. Ya karon na malayo-layo pa inyong balay. Dorman kaya. Dool-dool na lang. O sige, maoro to ha. Amat kaya niya. Salamat kaya. O sige, amping kanunay ha. Okay, niya.